Kumusta man kamo? Maayo ra, malipayon ba kamo? Yes? Mapasalamaton ba kamo karon? No, atong pasalamatan po ng Dios sa kalipay ug sa tanang mga grasya nga atong nadawat sa adlaw-adlaw, pinaagi sa usa ka makusog nga palakpak alang kaniya. Dalaygon ng Dios hangtod sa kahangturan. Mga igsuon ko diha ni Kristo, karon ang atong ikaduha nga novena misa, pagpangandam para sa kapistahan sa atong mahal nga inahan sa kanunayng panabang, ug atong nadungog sa atong ebanghelyo. Unsa may nadungog nato nga niingon ang mga eskriba kang Jesus. Unsa to giingon niya? Siya si Beelzebul. Kinsa man si Beelzebul? Ang prinsipe sa kangitngitan, si Satanas. Mao ganito bagpod si Jesus, pinagig sambingay niingon siya. Unsaon man paghingilin ni Satanas kang Satanas. No? Kay kining tanan nahitabo kadtong si Jesus nagbuhat og mga milagro. Ilabi na kadtong iya nang gipapahawa ang mga dautang matang diha sa lawas sa tao. Mga igsuon ko diha ni Kristo, sa akong pagpamalandong niini na ako'y nahinumduman nga usa ka storya, usa ka experience sa usa ka community, sa usa ka santo. Mangutana ko ninyo, pwede ba nga akong ipaambit ninyo? Okay ra? Wa jud may mabuhat no, kaya ako may nagunit sa microphone. Pero bitaw, kani mahitungod sa community ni Santa Teresa of Calcutta. No? Sa akong nabasahan niingon, usa kuno ka adlaw ni ana, si Santa Teresa naglakaw sa kadalanan na asya'y nakita nga usa ka batang gamay, batang yagit, walay gikaon. So unsa may iyang gibuhat? Iyang gidala ang bata ngadto sa iyang community. Kaning community niya na ay mga madre na apoy mga laiko, orphanage. So ilang gibistihan, ilang gipakaon. No? Humot na kayo ang bata pagkahuman. No? Apan after few hours, unsa may nahitabo, nawala ang bata. No, nidagan, nilayas. No, nilayas sa ilaha. So natingala sila, nangita sila, wala nila hikap lagi. Pagkahuman, ug mga pipila nilabay ang pipila ka mga adlaw, unsa may nahitabo, nakit-an na pod ni Santa Teresa ang bata. Sama sa iyang gibuhat pag-una, iya na kining bit-bit na pod. Kaya git naman pod. Pila naman pod kaadlaw ang nilabay, no? So yagit na pod kini. Iya na pong gibit-bit. Maura gihapon iyang gibistihan, iyang giligo, iyang gipakaon. Apan naanay kalahian unsa man kini. Nagstorya siya kauban sa iyang mga kaubanan, niingon sila, atong bantayan ang bata kay basin mulayas na pod. Unya, sama ka nato unsa may atong huna-huna sa atong panahon, no? Ambot lang mong parihas ninyo, pero sa amo ang mga akong naatuan nga mga panimalay usahay maski sa mua. Moingon nga atong bantayan kay basin nangita lang nagpaagi nga makabalo unsaon pagsulod sa balay. No, mo nang mulayas dayon. Igkano tan-aw sa palibot, makabalik ra nya. No, mo to ilang gibantayan. Ang nahitabo, nawala na pud gyud ang bata. Ang paniining panahon na karon, ilan ang nasundan ang bata. Hangtod niabot sila og usa ka lugar, kakahuyan, ilawom sa kahoy na ay higdaanan. Og kinsa may ilang nakaplagan didto, ang bata, kauban ang iyang inahan. Ya niingon ang bata kanila, sorry kaayo, di manggod kong mabuhi nga wala ang akong inahan. Kay pirmi siyang naa kanako. No? Mga igsuon ko ni Kristo, duha ka punto ang makaigo niini natong tanan karon. Una sa tanan, ang relasyon sa bata ug sa inahan. Atong pamalandungan ang ato pong relasyon sa mahal nga inahan sa kanunayng panabang. Sama ba pud kita sa bata nga makaingon nga wala kita kung wala siya?
nga anaa siya isip atong sumbanan sa atong kinabuhi, ilabi na sa kinabuhi sa pagkabalaan. No? Ang ikaduha, matud pa sa akong nabasahan, usa sa mga pamalandong dito sa community nga nagsulat niini kay mao kini, sila kay na guilty, sila kay na konsensya. Kay nganuman, because of the wrong judgment, because of the rash judgment. Di ba? O sa to ilang judgment dito sa bata, atong sundon kay basin, ilaran ning gibantayan ng atong panimalay. Aron makaibaw sila unsaon pagsulod. Di ba inana usahay? No? Wrong judgment, rash judgment. Ug mo nay nahitabo pud sa atong ebanghelyo karon. Gi-judge, gitan-aw sa mga skriba si Jesus nga lahi. Gitan-aw siya o gi-judge isip si Satanas, si Beelzebul. Mga igsuon ko diha ni Kristo nining ikaduhang adlaw sa atong novena, naatay nila ka mga punto nga atong pamalandungan karon. Una sa tanan, be aware of rash judgments. Unsa maning rash judgments? Kanang dinalian nga pag-conclude mahitungod sa atong pagtan-aw sa tao. Instead of allowing the person to unfold himself or herself, mas paspas para kanato ang mo judge, no? Di man ta judge. Ordinaryong tao man ta, no? Munay una natong bantayan, be aware of rash judgments. Kay isip mga tao, we are so creative. We are so creative. We can think a lot of things. But we forget to be patient and to allow the person to unfold himself and herself to us. Muna'y una. Ang ikaduha, watch our words. Bantayan nato ang atong mga pulong nga mogawas sa atong mga baba. Usahay manggod, dili lamang kita makajudge. Apan diha sa atong judgment, naapoy mga bati nga mga pulong nga nag-underestimate sa mga tao, sa atong silingan, sa atong higala, sa atong mga katawhan. No? Watch our words. Ug matud pa sa atong katisismo sa simbahang Katoliko, number 2477, naman na sila number, niingon dito, kita ginatudluan nga isip mga Katoliko, atong respetuon ang reputasyon sa matag tao. Ug kining pagrespeto sa reputasyon, nagpasabot nga kita dili mohatag ug dili mobuhat ug di maayong mga butang ngadto kanila nga makapaguba sa ilang pagkatao, and that is including our judgments para kanila. No? Duha ka butang, be aware of our rash judgment. Ikaduha, watch our words. And diha pa sa akong pagpamalandong niini, sakto kayo sa ato ang novena karon kay nganuman ang ikatulo nga atong pamalandungan kay para malikayan kadtong duha ka butang, mahimo kitang sama sa mahal nga inahan. Ang inahan sa kanunayng panabang. Ang inahan sa kanunayng panabang, ang atong mahal nga patrona kay nagpakita sa iyang pagkabalaan ug sa iyang pagkaputli, pinaagi sa pagdawat sa mga tao ug sa matag usa ka nato maski unsa man kita, allowing us to be who we are in her needs. Diha sa kinabuhi sa atong mahal nga inahan, wala siya naghatag og judgment maski unsa kanato. Diha pud sa Biblia atong makitaan sukad sa kinasugdanan gikan sa kasal sa Kana ngadto sa panahon nga ang iyahang mahal nga anak atong Ginoong Hesukristo naa sa krus. Walay gisulti nga dili maayo ang mahal nga inahan. Ang iyang gibuhat, naa siya nagpabilin nga balaan para sa iyahang anak, nakikiusa sa iyahang kasakit ug nagpakita kaniya nga siya ang mahimo niyang kalig-on taliwala sa kasakit. No, mga igsuon ko ni Kristo, inana kabalaan ang mahal nga inahan, inana kaputli ang iyahang kasing-kasing, walay judgments. Walay dili maayo nga mga pulong mahitungod sa ubang tao, maski gani sa mga tao nga naghatag og kasakit sa atong Ginoong Hesukristo. Wala tay makita niana sa Biblia. Ang naa sa mahal nga inahan
kay ang pagpadayag sa gugma nga maoy gidaladala sa atong Ginoong Hesukristo dinhi sa kalibutan. Ang mga igsuon ko diha ni Kristo, nagsugod pa lamang kita sa atong pagpamalandong hangtod moabot sa kapistahan sa mahal nga inahan apan niining adlaw karon sa atong mga pagpamalandong atong pangutan-on ang atong mga kaugalingon, unsa man pud kita kaandam nga mahimong balaan sama sa mahal nga inahan, unsa man pud kita kaandam nga musunod sa kaputli niya. Amen. Palihog manindog ang tanan.